Sa tinguha nga maduso ug mapasenso ang dairy cattle farming sa probinsya sa Davao Oriental, gihatagan sa Department of Agriculture pinaagi sa National Dairy Authority og 50 ka Holstein Jersey breed ang Don Mariano Marcos Livestock Racers Association nga nahimutang sa Lupon, Davao Oriental. Ang programa giimplementa ubos sa USPL 480 program nga gitawag og Agricultural Trade Development Assistance Act nga nahimong balaod niadtong Hulyo 10, 1954 ni kanhi US President Dwight Eisenhower ug nailhan sa panahon ni kanhi US President John F. Kennedy isip Food for Peace niadtong 1961 ug ang Pilipinas ang usa sa mga nasud nga nagpabiling benepisyaryo sa nisugutang proyekto. Ang gihatag sa Lupon, Davao Oriental niadtong milabing adlaw may valor og 7.5 million pesos ug gilantaw nga makapaligon sa industriya sa lokal nga gatas sa Davao Oriental ug mamahimong usa sa mga tubag sa problema sa kagutom ug malnutrisyon. Sumala ni Department of Agriculture 11 Regional Executive Director Abel James Montiagudo sa kinatibuk ang panginhanglanon sa gatas sa rehiyon, usa ka porsyento lang ang matunol gikan sa mga lokal nga dairy industry ug ang kulang ginaangkat sa Pilipinas gikan sa laing nasud. Matud ni Montiagudo, base sa talaan sa panginhanglanon ug produkto, dako pa kayo ang kulang. Gibana-bana nga naa sa 22 kilograms ang produksyon alang sa populasyon nga 107 milyon niadtong tuig 2020. Sumala ni Provincial Veterinarian Eric Dagmang nga gilauman nga ang mga bag-ong gihatag nga baka mopataas sa dairy production gikan sa 300 hangtod 400 liters nga gatas matag adlaw kun 120,000 liters kada tuig nga mohatag usab og 20,000 hangtod 30,000 nga kita sa matag mag-uuma. Ang makolekta nga gatas gikan sa asosasyon i-deliver og iproseso sa dairy hub sa Mati City aron himuon og bottled milk, flavored milk ug milk bars. Ang Uswag Sustainable Livelihood Program Association ug DSWD Sustainable Livelihood Program Association sa Lupon magsilbing tigbaligya sa mga produktong gatas. Nagpasalamat ang mga miyembro sa Don Mariano Marcos Livestock Racers Association, sa Department of Agriculture ug sa National Dairy Authority sa dugang panginhabuyan alang kanila. Misado sab sila nga isustinir ug palambuon ang proyekto.